Hi mga kamigs, good morning sa inyong tanan. So, nakasahod na ako kagahapon. So, punta ako sa bayan ngayon para magbili ng bigas at saka puntahan ko din sila ni Budog kasi si Budog, wala na po i-upload si Budog. Wala na po ko ikuan sa iyang mga bata. So, akong tanawon po dito ang iyang mga bata o dadhan po na ko sila gamay sa unsay akong mapalit karon. So, nakasweldo mi kagahapon, nakasweldo ko kagahapon, di man sa ingon nga dako gyud kayo akong sweldo no, kay makita man po ninyo sa ako ang views nga gamay ra pod ang akong views. So ang sweldo gamay ra pod, pero bisan tuod og gamay ra, mag-share pod ta dito sa ilahan ni Budog pod kay wala na po ko'y balita nila sa iyang mga bata na dadto ra tong birthday ni mama minaguan, wala na day upload si Budog. So ako pod silang atuan dito, dalhan ako sila sa sudan o sa mga kinahanglanon pod sa mga bata. So kasama ko si Koreana. So kauban ako si Koreana. Hi guys. Ito may sa munisipyo. Magbaklay-baklay sa mi kay si Momo na mahaw pa man agad to sa ako sa kong igangan. Ay kami mag-adto dito sa kuan. Ang sa ila na kay. Ha? Bawag sa tarawin mo galon. Ay, gusto pa rin mo. Dilim na pa. Sulod. Dito na kami sa bahay. Tapos nagbili ko sa bigas namin kasi kahapon nagpunta ko sa bayan kahapon. Nag-inquire ko sa kung ATM kung napasok na ba akong sahod. So naan na. Tapos ang binili ko ay ulam lang. Nagbili lang ako ng ulam tapos wala na pala kaming bigas. So ngayon nagbili ako ng bigas. Tapos nagbili po ko sa kana ang bugas nga tag 5 ka kilo ni akay kani dalhon ko dito ila ni Budog, then kani po dito sa ila ni mama, kani po ihatag ko na ko sa kumada ito. Tapos nagpait ko sa pan tag kuan gagmay na gamay ra to akong sweldo maong ginagmay lang sa Oh my gosh. kay kabalo namang gyud sad mo sa kuan nga kung gamay ra tag Dios, gamay ra pod ang sweldo. Nagpalit po kog tinapay kay para nga naapoy makaon nila tapos nagpalit po ko og karning manok dito gyapon ni sa Kambudog kang mama ug diri sa mama ni Riri. Tapos di apoy gatas, ang mga bata ni Budog ipalitan ako sa biscuit o gatas dayon na ay kuan wa na jud alain maoro ni bahin-bahin. Kaya bahin-bahin ra ang sweldo guys. Kaya daghan po tag mga obligasyon nga angayan po nga bayadan. So ako ra ni siyang bahin. Ano ato bahinon? Guys, si mama nanonood ng sabi. Taag-hatag. Tarunga pag-istorya ba? Butan ba si mama? Ay, tarunga gina pag-istorya diha. Ay, pag sige, laga-laga.
Yan guys, nagputos na si mama para ihatag ila man ni budog ug ila nanay ug ila lula. So nasulod na nako kini kang Mama Eileen ni So ihatag ko riyan na. Hasta nang bugas ko. Salamat kaayo Len sa imong mga blessing nga dawat. Hasta nang bugas ko. Bahin-bahin lang sa takay. Bahin-bahin lang sa takay kuan man. Daghan man sa tag mga agati manon danhi. Salamat kayo. Yung kana pod amo pod na kay wa pod may bugas. Ay paglihok-lihok ako. Kani siya kang mama po ni dito sa bukid na agpalitan ko pa to si mama sa kuan losartan kay basin og nahurot na pud to iyang maintenance. Nagibahin na nako ang isa katay ni Mama Eileen og kang mama dito sa bukid. Upat ra sila kabukan ni dito sa kang budog kay nanto iyang mga bata didto nga layo ra bagid sa kang tindahan didto. Yan naapoy sardinas po sa kang mama. Tinapay po. Kami sa kang budog. Tapos kani dayon ang bugas. Diha. Tagsa sila ni mama. Dito po sa bukid. Si mama raman po dito. O, naipahan, Abrilo. So ako na po ning ihatod karon yan ni budog. Yeah. Pan. So mag-adto na mi karon sa ilan ni budog kay ako to ihatod ang mga kuan. Kauban ako si Koreana. Hello guys, ato may ilaman ni budog. Tapos si Riri nakauli na pod siya, gikan siya nagdahig sa Palkata. Ting paniudto naman so niuli siya. So kami ni Rimon ang mga to. Dali na. Arsahan yung bukas lang oh. Lang. Arsahan yung bukas oh, isulod dia oh. Ako ra aman ni man ni budog mang. Man ni budog mang ko sa dali. Wala mong bugas, sulod na ni Riri dito. Tapos kani mo na among dalon dito ilan ni budog. Bugas, Koreana ang magdala. Tapos kini pod grocery pod gamay. So, kami ni Raymond ang kuyo. Sige na. So ato na may ilan ni budog. Hello guys. Kuba na si Koreana. Kapoy sa gabi. Hirat, muning Koreana nga hirat. Asa mo nakakita Koreana nga hirat? Wapa bagit. Oo. Diha lang mo mapatay sa iyang sampahitig eyes. De, otro de mata dalaga. Ay, mata dalaga otro de. Ay. Pasulod na may sa ilan ni budog. Nanaog mi kay daot kang dalan basig mga siplang paon niya. So nagbaklay rami ni Koreana. Dahil pasulod naman mi diri sa balay ni budog. Naa baka si budog diha. Tay, may udto. Chuy, dia na may sila ni budog. Dala na diri ko. Asa mo papa Mige?
Aha, nagpaingon. Amay. Dali, Migi. Kagaan nato sa inyong balay. Amay. Ano, ano nag-upload din mo, Papa? Migi. Ano, ano nag-upload din mo, Papa? Asa sa nagtrabaho? Oh, dali mo, dali. Dali, dali. Dana ra. Dahil nasak. Wala din si Budog kaya nagtrabaho ko no. Dali. Amin. Ay naunsa ba? Dali saka din saka. Naniud to na mo? Naglungag kami kay wala. Ano mo ka naglungag sa inyo kaunon? Ano mo ka naglungag? Ha? Ha? Naman kaot sila amay ko. Nya ikaw? Paglungag. Naibugas oh, nagpalit ko sa bugas, gipalitan ta mo bugas, dayon paglungag. Saka diri amay, ako aman si Saksak. Amay ako, takot ako dito. O, depan, o. Dali, Migi, dali. Yung mapalugar ka nagkaon? Nanay ka nung na sa kaldero? Tanawa daw. Gamay rin mabilin. Butangin nag-asin, karni mo napapada na magluto, ha? Ay, okay. Wala ko. Ano man yung papa nag-upload? Trabaho ito. Ha? Trabaho. Apit siya nagtrabaho? Nagpuasan Ha? Tawagan sila ni Amay, ikaw. Ni ako, ikaw. Ano mo ka naglungag? Napain yung bugas? Wala na. Apa? Ano mo ka naglungag? Ha? Ikaw raw isawa nagkaon? Napagkaon na. Unsa may yung ipamuhat di ay? Agoy di ay. Ulo wala na. Agay, nabalik na sang kuto na maparihagi ka ni ako nga giupawan. Paupaw ka? Nagiatan na lagi magpaupaw ka. Gamay raman pa anak kong nadala. Tagain na sila dani sa kuan o biskwit o. So wala si Budog diri kay nangipo na ako na lang naibilin sa mga Migi, hipusan ni Migi o. Ikuha na din na Migi kaya makuha na ah. Naunsa pa ni si Budog nga wala naman nagbali-bali pag-upload. Namigay mo mga plato na na o daw pagkaon na dayon ikaw na malang ka pa nagkaon. Wala man manguli na pud mi kay wala man si Budog dai diri ah. So naa ko nahatod diri sa ila ang kuan kaon nga ba. Pwede nimo tagay si Budog sa kwarta? Alam kwarta? Ha? Kuay mong tinaguan daw ihatag ni Budog. Enggak. Ha? Yan sila dito sa balay silang ante. Manguli na mi guys, kaya wala man sila di Budog, wala si Budog dito kay nagtrabaho mo, dahil ko siya naka-upload kaya nag-isip ko isa sa trabaho. So ang iyan na lang mga bata dito. Ako ta sila pangbanon pero di man may masigo sa motor. Nagkuha ko na lang ko sila unya dito kay para ako na po makuha na ang ilong ulo kay naanak ko gibanik na. Fuli
isap sa iyang ulo sa mga bata. So ako lang to ipakuha kaya ako lang to makakatiman. Salamat sa Budog. So maraming salamat sa inyong lahat sa inyong suporta sa akin, sa lahat-lahat na sumuporta sa aming mga video, sa mga nanonood at sa mga hindi nag-skip ng ads. Daghan salamat sa mga solid supporters, sa mga silent viewers. Daghan kayong salamat sa inyo. And also Ate Mar, Ate from California, Manang Luz, Miss G from USA, Ma'am Delpa Sarmento, Ate Cicelo from Singapore, Ma'am Chaorion, Miss Karen Falma, sa lahat-lahat, Ma'am Madel from Canada, daghan kayong salamat. Ayan guys, si Mama naghiwa sa karni. Kasi ayan ang ulamin namin ngayon. Sarap-sarap talaga ng karni. Si Papa nagkonsya sa ano? Ay, lato. Limpyuhan niya ang lato. Si Mama sad nagutad sa karni. Para sa ano na makaroon. Yan. So, ang lato. Mga sad ng lato. Ilawon rin na pa daw. Si Mama sad hiwaon ng karne. Tutuon rin ni karon adobohon niya, Ma. Adobohon rin ni. Dugo pa kasi. Wala pa hugasan. Hugasan na lang niya. Nagtugbong na sila Mama ganina. Kaya nagpalit sa sudan nila Nanay Ilin, ila Mama Angging, ila Nanay Iba, then ila Lola Sad. Dini dayon sa mga dayon. Kuha na ako akong sahod guys, kaya nagbili ako ng ulam namin at saka nagbili din ako ng isda para ibinigay ko din sa mother-in-law ko o kay Angging. Ang kay Mama, ugma na kang Mama. Ugma ni hatag Ma. Kaya ngit-ngit na mong gudsad karon no alang ay ni na. So kulay ka uban ni Lula dito karon. Ikaw man nagdala sa isda, asa ni mo to gihatag ang katong kuan? Kana na Iba. Unsa ingon ni Nanay Iba? Sa salamat ka, ang ko na Iba. Ang hatag ni Mama. Sa hala, salamat kayo ha. Karon Ni Nanay. hindi siya na. Sa na, ang ko isda. Okay, salamat na ni Ignay mo salamat. Oh. Tatay, ano lang to? Ito rin. Suldo ba ya, di? Si Tatay Alan. Hello guys. Nang gabi talaga. Huwag ko pa nakaulis si Tatay Alan. Manok-manok sa ta. Ay, baboy-baboy. Yun, si utik na process like this pa, process. Sa Bon, winnie. Nagkwansi pa sa lato-lato. Yan ang lasahan. Lamira ba niya pangling o pangling? Hindi. Hindi ano. Lasahan ka mo hindi naman siya i-humor na. I-humor siya sa suka kaya isaw-saw rin mo din. Mag-humor sa saw-sawan. Wala may suka na asin da. Da. Alam na suka ba? Kung si Papa sa lato-lato. Mato pa ni Mama lato-lato. Tagak man. Kung ano? Sa lato. Mama, nagkakahilaw. Tingga ba yun ako ginanalinga? Sabalik. Yan, hugasan Mama. Di ako nag... Ba't minsan na? Bye-bye. Bro. naluto na ang karning baboy, ako rin na siyang di-adobo. Tapos di-apoy, lato. Yung paborito ni Riri. Himuan na niya sa lasa kaya para isaw-saw rin diha. Tapos
Gipalitan ko ni Manang sa litson manok. Thank you so much. Sa litson manok. So, dami kaming ulam. Si Rimon, wala pa si Rimon kay naggihatod pa niya sila ni Manang. So, pag pre-Koreana. Wala ibutang, ito yun. Manihapon ta ninyo, manihapon. Napagisili, ana. Sige, kuwan, kig. Sige, tara. Ayaw, sige, tulong. Tabang. Sabi iya? Kuwan lang, parat or Mga unta ninyo guys, kabutra mo, kabutra. suka kay sinagulan ng sa television man. Kabutra mo, kabutra. Ayun na lang yung butang. Mga unta ninyo, lahat-lahat dyan. Sabi nyo guys, wala kita may kwarta, nag-litson lang sa mga eh. Ay, kayo. Ano ka? Dali nila ni Ambril kung may kwarta kay litson siya. Pag may kwarta, Ginamos. inamos. Tipid-tipid wa. Tipid ba? Ay, dagan-dagan kayo pa kay kwarta. Uy, kwarta. Litson lang tatalo, may baboy. Malakman. Sabaw. May kanin. Gusto. Noy. Ano kam dyan, Dam? Sa? May? May? Pero wala ay na sudan na. No. Bonit ka ka jod. Ano, ganun di ganak yung naay ko, no? Ano? Naay. Ano siya? Dahil sidaan. Ano siya? Ano siya? Ano nga ni? Dami, man siya. Lato-lato. Kauntag lato. Promise lang siya. Ang sakakot. Hindi to. Ano kinilaw da? Nasa man niya. Oo, plato ito na ito. Pag mabihan mo. Kabaam mo si Aroy. Basta man ka kanang magkaon ng tambok ka lang inom mo ko. Ang bugid. Sila gila. Orange o katong Kanang lasa? black Kan? color. Isog ba na ni? Kaya lang nagdato ko. Nabali din mo na. Kapak-kapak siya. Ayan po siya. Siya mag... Kaya ba? Ato sa sinday lapuay pa na niya. Iyos pa na. Siya kaya kikan. Hindi na. Baka Kamu yun sa kanang itong isa na ba? Gusto. Gusto. Ano po ang ito siya? Nga, yung gusto dyan. Kalabihan sa tuloy mo nga, ang mura magkapagkatunaw. Luway-luway ka. Sabay na ito siya kung ano. Tagbat ba? Yan na, ano ba ito? Talagsara po ning lato makita diri sa Balingwan. Bol, mo kung ano dito na sila rin. Ano? Bol. Na-deliver din pa? Hindi mo pa. Dili, lugar mo daw. Daot na, humulan na nila sa dagat. Ay. Tubig dagat na nila. Ano ka, isda? Kasing tubig, bilay butang ka na. Ang ayos sila, ayos na nabi ang daan dito sa... Marco Sud pala, Andre, kan nasa Sud Andre. Ako ay sudan na. Ano ay sudan na? Ang ba kasi natuwa yung ambang. Tam. Tam. Bantay dia tam. Bosok dia yang asok. Saba! Nagdala, wala na sila pamilya. Nagunsa ka na alay? Nagtarurot? Hello? Kung saan lang yung dito? Ay,
Ay, ayaw ka ba tayo video na ni mahimo? Yung man nagyabre ang bertahan. Hala, nagsabot to. Dala gina diyang cellphone ba? Mani, mayong mamani, si mayong lato pa. Ay, gusto. Kata, manggod ang gusto tayo katamurag ko ang basag. Why just sabi bilyan doon kamay ang dito? Ano ka? Kuan. Ang gusto video daw. Yeah. Agay, main, ay ipag pa nga Sige to. na ito guys. Wala pala duwa, kaya ni puti lagi yun to. Tarunga lang na da sa inya pala duwa. Tipok lang siya tulad Tarwas mo. Itong balde na ito. Gala, bigla yung pakuha siya pa. Kauli. Itong balde na ito. Tulahan ka. Pagsipan mo. Pag nag-iba istorya. Kisa ang sila ya? Naulyo. Lagi. Ano ba lang? Ay, gulata. Ato nga sa pagtarunga ng pagluwag hindi ko magutaon. Si Koreana manghugas sa plato. Hi guys, magugas sa plato. Tapos nakahalin na pag si Bintoy kay maglungag. Say mama na siyang pandaba, maglaba. Mahuman na siyang pangapi, maglaba po na siya. Ding, ambil yan ang kapok-kapula di ating dito. Kasi ano doon katang gamay.